Bahak, rumutaga, eh, kamingaw, rumutaga ra. Ah. Lagi pasayro, ganihan ako buntag dre. Hapit man lang sa utso mong gipasayro, gibahag gani. Gipilinto sa motor kaya ro mabot pasayro ron. So, mga nakay ba tong asawa na? Hapit para bagi kuwang pujug hangin, no? Ako lang maplati ron. Yante layo up ni tamaan ni chapit balay. Igo mo sa tapanington. Doy, biyahe ka, doy. Oh, ang ganihar ako nang kita pasayro. Gue, Ganihar ginga. ako. Ya, wala pa sayro. Ako ra. Ay, ikaw ra boss kay Sama, di ni Pacquiao ha. Ay, dili, okay ra boss, basta laki boss, binamano boss. Gue, Sige, sige. Binamano. Diara ko nahan. Oh. Sige. Hindi kay naka makakwartan jud ko ani. Kuan lain mo to boss? Kuan ikaw boss? Ah, uy, ako ra kani usa. Usig na pilain. Kay mga nakir bang usawa da? Sa may labot kog mga nakay ni mong asawa. Ah, sige. Wa may pasayro unsa na nago. Sige boss, larga na ta boss oy. Kay matay. Ganihar sa ko nang itang pasayro boss. Gani. Sige sige, larga na ta. Dali aton ka. Sige sige. Sige boss. Hindi kwarta na ni. A few moments later. Asa kay kadapitan na boss? Kay ingon makaganiha, dool ra kayo. Ana ra gani ko nang unahan duol ra gani. Oh. Kala badagan na na ra. Dawa kog dool nimo boss. Layo naman ni sa mga boss. Layo. Duol na. Sige sige. Oh, dire lang. Dire dire. Kana na iskina kana kana. Dire iskina gani iskina diha ba. Diri diri. Halo sa masadong ka di mo hunong noon. Kondisyon kay good. Kondisyon. Bago ko niya akong motor good. Ah, okay ba? Manggo kay kita man. Namatay wa ko sinsiyo, boss. Kana ra gyud. Aw. Sige, okay kay boss. Mao yung sukli boss, wagi butak sayo pa maron boss. Na. Kadool ras gidaganan niya. Anong 5 ra man nga G ra may minimum diha. Na. Sis, lagi ko Kung niya, wa pa ko binuang. sensiyo, hibalo ka buntag baron boss, nag-andam sa dagag sensiyo ikaw may Di musakay. sana pwede sa nga. Imo ra kog sukli ang kuwang pod. Nya lisod sa kayo ipautang na ko nimo, di gud ta kaila gud nya buntag buntag sayo gud ron. Ba, Nya. hindi ta kaila pero Taman- imo taman- mo naon sad. Kung drive ka dapat gadagan sinsiyo dili kay kuwang mo na imong sukli. Aw, nalimot sa kog dagag sensiyo. Bugni dakan sensiyo. Pero nalimot ko ba kay excited kay ba? Na, excited ba nung mura nung kagkaturjakon punoon nga excited kayo. Binuang ang imuha. Mga nakay mong asawa ko mong Awa, nadali ko. wala lagi ko'y labot anang mga nakay. Ang ako nga ba, ang sakto. Sakto ang sukli ba? Dawatan na ni boss kay sa Na, di gid ko. Di ko ana, kuwang ginayon. di gid mahimo imo ha boss. Kay ako ra bay pinagagahi sa mga. Ah, patay boss. Og ike pinakagahi ni ako ra pa pud mo'y pinakahumok mo ah. Oh, unsa may pinakagahi ni unsa man yung pasabot pinakagahi ni ha? Ako'y pinakagahi sa mga. Pinakagahi palaguton ba? Pinakagahi palaguton. Ako gani pinakahumok. Humok kay ko maglagot sa may gusto no. Tukon tika kana po. Oh no. Sukli ba sukli. Yate na mo kanang saktong sukli ha. Wa lagi boss. 20 usa pagsukli na ako nimo 20. Naway laing sukli. Binuang gina imuha. Uy. Sa hero ko di di sa diingon nga pwede kuhaan ko nimo. Dako nga plite doon ra man kay natong gidaganan. Ah, magdaog kita ni boss. Na binuang gina imuha. Oy. Pasensya na ani. Siyo. Saan tani? Sa'y problema nyo diya? Way klaro di mo tarog sukli. Kuhaan kinsi nang pwerte ran duula ng gidaganan. Iwa mo kay sukli ani. Oh no. Wa mo kay sukli ani. Sus, Ginoo ko 20. Okay sukli lagi ni 20 Dapat lagi. lagi unta nga magkuhan kag sukli. Klaro ba kanang driver ko ka. Namatay. Yati ninyo. Moro na yung problema. Di man mahimong kuwang ng sukli. Daki sinsiyo ring 20 boss. Duwa Oh, sa sinsi. Sinsi Ang ni meron boss. eh, yati no. Sinsi na boss. Sinsi na boss. Oh, pauslo natin kag 100 oh para sana Ah, gani, huwang. all. Huwam ko gipahuwam ko nimo 100. Mas maayo. Salamat kay boss. Salamat good taon nga bayaran naman na nimo. Na bayaran na kay mukuan ko rin blackout ako. Maninglo na kanya. Salamat kay boss. Gihinahinay ka to. Okay. Kani 100. Ako lang kwarta oh, katong 20 wa man kay sukli. Kini noon kasukli ko ani. Nah, 20. Binuang gini mo ha. Wa ka sukli sa 20 sukli ka nang sa gatos. Ang kasukli ko aning sa gatos oy. Di ko kasukli sa Ay, mong 20. be. Di ko kasukli sa imong 20, kuha mo kay Jis. Ano na ako no, ana mo kay 90 dre. Oh. Kasukli ko sa imong usa gatos oh. 90. Nya, masuklian ako imong usa gatos oh, 90 oh. Oh, tanawa, 90. Yate ni lagi nakasabot ako, nakasabot. Nya, imong Jis, ay imong 20, unsaon ako pagsukli ato? Lagi wa man kay Jis. Ah, kato pa. Yate biay. Daog ta. Salamat kayo. Kamay biya. Galangan lang sus. Udto na ra ba bang Kung unti ka 20 ron. Ako na kay. Kapoy ni moy. Ah, sige boss, kaya masayro na akong natuguflain boss. Sige, pagita na. Tarawag ko kay ha. Ah, sige boss, salamat boss. Kanihar kita ko. Ya, wala pa sayro. Ako ra. Aw, ikaw ra boss kay Sama, di ni Pacquiao ha.